Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Nay, Ganay, ani tay. Tum- Mangharana unya ta ni Ma'am Denise ha. unsa? Nayha, puyo, nayha, nono ha, Ay, nono. kamao ka mang musista, di ba? Unya, mayo kag tingog. Yoy, Hanggaw naging kay Denise kung dili pagig kanya sugton. Gwapon na, may pagtingog. si nanay ba yan? Taro niya, nay. Ikaw ba komedyante naman ka na Ay, komedyante, bagod taon, wag yung ko magkomedya, Piolo. Tinarong ning akong tuyo ni Ma'am Denise. Gusto ko nga siya ang mamahimo na akong umagad. Mao nga pag-practice na daan ko nun sa imong kantahon. Kay mag-uban uya ta sa ila aron mangharana. Nay, Kay kanta, pero ako yung mo diskarte. Sulbad ang problema. Dili naman na bawal kay imon mang lula ang nanguyab. Dili ba? parehas naman ko ng istoryahan, nay. Dili gyapon mahimo. Ginadili ang relasyon sa estudyanteng maestra. Nga no, bitong gipa-eskwela ko nimo. Ako pa man hinoon ka risadaan. Joke. Joke. Sige na, nay. Kay, mag-study pa ko. Basin pag kining may masud na sa akong utok ba? Katugda dito ka. Gina. Gaya ni mong tugo eh. Tiguang na ba ka? Ay kanahan ka ginganlan ko di magtiguang ha. Aga, Tiguang di ay ha, tiguang. Agay, mga hapak, mga ganay. da. May pakapin pang kusi. Agay, ay. Paano lagi? Ano sa mga ganay? Tiguang niya. Tiguang lagi ka, pero gwapa ba? Gwapa mo sa mga kawin. Ay, Unsa kay mayog si kapitan ang atong haranahan, nay? Ha? Aron ba nga? Banahon ni mo si kapitan. kadang parehas mong giango-ango na paringon. Ha? Nay. Sabot ka, kasabot ka. Kasabot ko. Masapi pa din na, ha? Malimot na may sa mong pangan na mong duha. Malimot na sa dunya bigdog. Ay na lang, tabla ragwa. Get 1/4 sheet of paper. We will have a short quiz. 1/4, ma'am? Ala, balik balik. Kung wadi makaklaro, dili day mga nagbalik, bayot ka. Bayot, klaroan na. Ikugan. Ikaw, pakan. May problema ba diha sa luyo? Ako mamwa. Abot lang si Manang Dere. Hoy, bayot! Gamay na lang siya kakuwang na ko, ha? Okay. Question number 1. Ala, magsugod na! Ala, pa ko'y papel! Goy kong papel, pi! Unsa? Ay, way papel sa inyo. Mangayo ka ko kunaa pa? Goy ko pa! Di ko ay. Ha? Ay, di ko ha. Number 1. Ay, kan gid ni ay ahak di kayo. Ako na ay magdali. Dali ko papilan niya. Oy sama mo. Baya ay gisikwat man akong papel. Dahon. Oy, nahuman ang gyud ang last subject. Yeah. Sabado na ugma. Makapahuay na kong tanaw sa dagwayan ng usa na kong classmate. Seatmate pagyot. Ay, makalilak na gyud ko, makalilak na akong eyesight. Ako imong ipasabot, bayot? Ambot lang. Dahom kay ka. Dahom kay siya. Yun, kay seatmate man ta. Ay, dahom gyud. Bala ka niya ay. Gara na dyan kang bayot ka da. Tuon dyan kang atrasan ta ka, ha? Karon ni gawas na ang atong maestra. Larutan ta kaskila ni mo bayuta ka nga nipis sa kaayo sa sige ni mong ibot. Ay! Hirang na mo na. Ka-Clover ko! Gusto ko, Clover! Kulitahadaan. Kay hutdan ko ni skilay ni Yan na! Ay! Alala, gilabay. Alala. Di ka ba yan kanay mo kalat? Ay! Lagi siyang di ko mo sokol. Kadali na ba yung gini mo alisahon o kibundak? Ayoko kugusa ba niya? Ay! Ang akong buhak! Ay! Judan! Sunod! Sunod!
na supat. Ay na patulis Clover kay babae na. Be, ambes Clover be. Be, yatag siya nako. Puhi ko, Piolo. Ayaw kong alsa. Daoy! Dili siya paalsa. Ako yung alsa pa, babi. Dahom pud ka. Ay, diri ako. Kugos ako ni mo, ha? Ayaw kong ibutang. Kung ibutang ko ni mo, bugnoon ako nagbalik na bayutan na. Yes, wanya. Di ba tika hubuan? Apili mong panit akong hubuan. Atya! Sumuka ng Piloy. Linaw na mi. Basta di sila mag-away ko. Huwag makilabot. Og pagsagdan na nimo sila nga magkagubot. Ay, sus. Papapil yung kaibig sa kung saan. Mugiro. Hoy, potensyano. Oh, Kuno na kay problema nako. Imo na ng problema. may problema yung kunin mo. Gunit Clover ha, mahug ka. Hoy, tanaw na ko. May problema yung kunin mo, ha? Unya, unsa man? Isu ka? Sige. Isu ka. Una, sige, una. Potensyano, hay pagbinata. Ah, bata god. Bataan ka rin kumon ako, ha? Una usumbag, ha? Huh? Ay! Asa mamain ko na po ang Ay! Kasi kung lang ni mong laki niya! Hoy, ikaw naman, pabutang sa pabutang! Pagkay binuha aron! Makita nila! Babaya, ganahan ng matab! Pagkay may aron makita nila kung kinto siya may laki din eh! Ang dili ko. Abay! Kugos ako. Kugos Pabutang mo, ako. ay! Kaya magtiwas ka! Ayay ka di, ha? Dili ko gusto. Mamatay. Dili ko gusto mo patol mo potensyano kay. Gusto ko na! Dako ko pagtaod sa imong apuhan. Ay, tahon! Tahon Limot ka ka! na! Limot ka! Puhan dito ni mo nga dili man! Ha? Ay! Kala ka nakasumbag sa bulto ni Piolo, ha? Maigo, ganin ang gwapo niyang naong bantay ka lagi na ako, potensyano! Ay, kung na kong sumay, mi! Ha, kang naman, ha? Loko kay ako! Aray! Ang akong nose! Ilong! Nagdugo ang akong ilong! Imong giwiktan! Ay! Maanay nosebleed nga. La. Oh, tanawa ka bantay ka na. Unahon man. Oh, sultan na. Tawa ka niya, Clover. Ha? Hindi pa ka manaog. Nakauyo na ka niya, pakogos ni Papa P. Dahon. Kalao na niya, kung di ka gustong birahon, taka. Biraha ako na suya ka. Tuo kag kuguson sab kaniya kung ikanaog ko. Gunit yung Clover. Gunit Gunit. kita niyo ko. Ay! Uy! Imo lagi kong gikalit og hagbog. May gani na ako putpos, che. Sorry. Unsa may nahitabo din eh? Ay, Ano nakatungog kong kagubot, ha? Ma'am! Si Piolo, may! Siya na ko na una, tanawa, ma'am, oh! Awa, nagkadugo ang ilong iyang gisumbag, ay! Ay, alay, bagakon siya, bagakon. Tinuod na. Bito, awa, tanawa! Magtanong istorya, oy. Ha? Hay, magalaban. Para sa itong tinuod ni mo. Ha? Para sa itong tinuod na ni mo. Ha? Huwag kay klaro, oy. Ikaw ay Kabantay ka klaro. na. Wa kay klaro ikaw. Ay, halala. Nangito yung second round, ay. Ay ko ging na. Ay ko ging na anak mo gyud kumadlok nimo. Enough! Daan pa kumingon. Piolo. Nganong gisumbag man nimo si Potensyano? ma'am. Ma'am, nasuya man ko na siya na ako, ma'am! Ay! Mong gisumbag ko niya kalit! Ang buta na niya, ay! Kung anong suya ang kisya na ako! Igor gani kong mibadlong nilang Clover o Jordan nga nagbugno! Nasuko siya, ma'am! Is this true? Daan pa kumingon ka. Is this true? Ikaw rin, mingon sa kang ma. Piolo, Ma'am. Mao ni tinuod, ma'am! Mao ni tinuod! Ide! Ikaw na lang insulte! Anya kami ito, ah! Hala, ha? Bagakon siya. Bagakon bantay kong anak. Minsan siya rin, magsige ko na una. Nawit ka na inoong nadugay kay Laptanon. Laptanon Kumiyuta ko, tagka magtabi, oy! Isunod ka ron! Oh, awa ma'am, oh, awa. Potensyano, Ma'am! magpabilin ka, ha? Huh? Magsulti ta. The rest, mahimo na mong mubiya. Tana Piolo na. Oh, Clover, ang imong kamot. Ni kugos mo gani mo ganina. Ah, bye ma'am. Ay, bye-bye. Ay, bye-bye. Si Clover kanina. Ha? Sige, may pagkakapyot niya, ha? Ha? Ma'am. Unsa may atong presultihan, ma'am, ha? Magsabot na ba ta? Sa umaabot atong kasal? Unsa? Aray ko, sakit sa ilong eh. Ma'am, kining, alang kayo pagdali, mama? Hinihina lang una ta ba? Uyab-uyab sa tagkadiyot ba? Unya, tilaw-tilaw gamay,
Ya. Sige na, sige ma'am. Lipay lagi ka na ako, Denise. Sige. Mahimo ba potensyano? Hmm. Kung wa kay pagtahod sa imong apuhan, lahi ako. Kay dili ko pareha sa mga babae nga nalambigit nimo, nga imo rang sayon-sayon nun sa pagkuha. Hard to get day ka, ma'am. Ang imong kandak ang ato istoryahan. Nga naman. Unsay problema nimo sa akong kandak, ma'am? Potensyano, dili kay ang imurang mga classmates ang nakabantay sa imong batasan. Kung dili lakip na ang ubang mga advisors. O kung dili ka pagin mag-usab, tingali sa kandak palang hagbong ka na. Mao ba ka na gusto nimong mahitabo? Ihagbong ko ninyo kay wala mo magkauyon sa akong batasan. Ha! Ma'am, lain mo yung nagbatasan ng mga tao. Mahimong wa ka magkauyon sa akong batasan. Pero may mga tao nga nagkauyon sa akong batasan. Kaliso sabog, ako rin mo adjust, abi ka estudyante ko. Adjust sa mo mga maestra, kay gibayran mo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!